kinabuhi sa Diyos. Kay dili malain mo, sama na si Jesus naghatag siyang kinabuhi para nato. Ilang sakripisyo, when si Jesus, you want to follow me? Deny yourself and take up the cross and follow me. Are you with me? Amen. Gusto ba ka mananagal sa Ginoo? Amen. Naay manamutan na ibinay nimo. Nasayang ka na kita, naata sa tawanon, naata sa kinairan, ang masalay punta. Pero kung kini atong kinabuhi, atong gangkon, huwag mahimo gawa sa Diyos, kay nakasalakan, natin mga pagkasan, diyan na dapat magmalamon. Namupili ka, after pa sa Proverbs, na ang taong maalamon, nagpili kayo sa pulong sa Diyos. Nagtinguha sa pulong sa Diyos. Tungod kay kung naay pulong sa Diyos, ang atong kasing-kasing, ang atong kinabuhi, diya ni mo ma-mission, diya ni mo makita kung sa kabilin mo kini pag-alagad sa Ginoo. Kung sa pag-alagad sa Ginoo, ang pagtugyan, paghatag sa imong kinabuhi. Kung ihatag mo imong kinabuhi, ihatag mo kung imong oras. Sa ato pa, dili pwedeng mingon ka nga, busy kayo, Ginoo, sunod na lang ka.